Paano ni? Ay, piskot na yung baraha ni. Say, wa na gani. Nawa na. Piskot na hot. Dahil gasolina. Na. Muna na, resulta na. Magsige, magtuyok-tuyok ko. Sige, pakyat-kyat. Sa baka pa naman hot. Dapat ang gasolina. May inana. Pagkausap ang kaya problema ni mo. Kasama ni mo na niron. Oh, layo kay gasolinahan. Sus, nalimta man ako gasolina rin eh. Muna diha. Kaya magsige, pakyat arang mga babae nila makita niya. Ayun, yung mga gusto bangan. Wala kita gasolina. Magyaw-yaw. Pagkadiya. Usam mo ka noon. Kasama nila kay layo kay gasolinahan. Baklaya dito. Hindi ko baklay. Ay, kung baklaya. Kot nilayo. Kaya ni mga kuha na ni. Baklayo na ako. Paabot ka diri. Magpaabot ko dire. Paabot ka diri. Oh, alam, mainitan ko. Oh, mainitan ko dito. La, balik na galon. Balik dito. Sige, buhat ka diri ha. Ma'am, buhat ka. Oh, balik na yun. Di ba ka maabot? Balik na yun. O sige. Yati, di maabot. Bait kayo. Ha? Sultanan! Kaya, biya, oy. Ibilalin rin magwatuhat dire. Murtag buang dire. Asam ni siya di palit eh. Ano? Di man ka di palit gasolina. Hello. Ano karon naman ka? Ha? Asa na ba gasolina? Gasolina na? Gasolina din. Mapalit gasolina. Wala rin mahal kay gasolina eh. Ipalit ko ilim nun kay mas barato bang ilim nun ka sa gasolina. Wala ka bago ka dire. Wala mo na yung motoron. Dire? Budagan, wala nga naman eh. Mag-helmet na bang baklay. Bigilin na itong motor. Sa tao ko, oy. Unsay rason jud ay tugan ako be. Unsay rason nga daw ka di palit gasolina? Mahal kay gasolina. Saka na sa langit ang presyo. Saan ka eh? Ah, may pang gasolina kay gibahal. Unsay isa ka sa langit? Saka ang presyo sa kuwan gasolina. Sumahal kaya dinaangay paliton. Dapat tininay paliton. Kay kuwan pa aptik pa ta. Usa man tao ni siya nya sa man mo napugdagan na ni ron. Sus problema mo kuno nimo kuroyon na to ning motor. Isa ba? Asa nang kwarta di ay? Yang tawa ka ng kwarta sa Jago. Wa ka may kanihatag ako. Wala mangita ka sa kwarta, wala pa na ako na-withdraw. Sa ay ka na joy ko na joy ko pero dito nyo ba pugna ang presyo sa gasolina mahal jud ka ni saka na gyud sa langit. Isa ka na sa langit. Mahal kay gasolina. Mahal ang gasolina. Kwarta, yawa na ni. Ay, paano ko pa sa joy ko? Ato siya na itulot oh. Oh, itulot sa tani. Oh, itulot sa tani oh. Itulod ang naulog ko na. Oh, dali ay itulot tani. Salam ka. Ita, ba Dali, di ah. ba? Ano na sa mong gasolina ko nay? Ako si Bing sa katan. This is empty girl. Alright mga maray mga pare, grabe yung kayo pagtaas sa presyo sa gasolina karon lisod na kayo. Mas nindot kayo magbaklay ta mag-helmet. Yes, mas mahal pa gasolina kay gibahal. Kaya ang gasolina ni mahal jud. Ang gasolina ni tubo pero kung asawa wala ka tubo. Sa mga pare para dili ta maglisod og Oh. mga extra income. So mag-joy ko na. So ikaw tudluan pa ta kang Joygo, ikaw wala man juga ng Joygo na kung ano. Yes. So tudluan ta ka usaon pa ka sa Joygo. Sumao na siya ang Joygo mga maray mga pare niluto siya nga apps kay maka-earn pa kani mga kwarta kani. Maliyo ka yung pa. pinanakuha ang Joygo mga maray mga pare, mga siya ang Joygo mga maray pare. Una register mo na kay madawat ta 5 pesos. So mo ni lang mga kuan diri mga pakulo niya diri sa Joygo. Kung imong piso pwede mahimong 20 imong nga mahimo ko pwede mahimo ko 50 imong piso. So ang imong 5 mahimo nga kuan mo times 2. So napod rin 5 mahimong 250, ang 50 mahimong 25, napod sa 5 kuan diri. So mura na siya luto ri mga pare. So dali ra jud kay mga pare kay imong points, ang imong points nimo ba? Imong points nimo day. Pwede ra nimo siya kuha o i-withdraw nimo basta ni i-withdraw nimo maguman. I-withdraw nimo ibutang nimo imong kuan diri amount tapos i-withdraw to sa GCash ba nimo i-withdraw. So mao siya dali ra jud kay ni Joygo mga pare. Unsa pa gihuwat ninyo? Dali ra jud kay ni siya. So i-download na ninyo kay ibutang nako sa comment section ang link ani para makakuha na po mo maka-appeal man yung lang lottery nila sa Joygo. Alright. Sa mga pare sa pa yung gihuwat. Oh, so download na tao kining nga Joygo. Ibutan ako sa comment section. Kining Joygo malingaw pagka ma-earn pagka sa loto nila. So daghan kay sila makapukulo diri install ninyo. Dali ra jud kay makakwarta. So shout out ko sa tanang mga OFW mga fans namo sa mga followers namo. Yes, sa mga followers ni Solid sa mga followers ni Big Bisultan at Impigol, salamat sa mga Bisaya sa dito kalibutan na nagsuporta namong duwan ni Impigol. Sa mga kasi bubuhol Nga later. dili mo pulaan sa mga video. Bahala pulaan sa kunaong basta ang importante mo tubo na siya basta bahala tubo ang gasolina. Dahil sa mga